So, what's up mga J? So, mag-unsam ta? Sino ba ito? The Boy Challenge. So, what's up mga J? So, naatay helmet no? Atong gamito ng helmet sa challenge. Ang gikani nga challenge, gitawag siya helmet challenge. So, naay mechanics atong duwa. So, kung magkuhan ta, magkanang unsa na? Kulob hayang ka na nga. Kuhan ba? Nya. Kung kinsa tong daghan niya, kita tanan. Daghan kay ana. Alis na to siya kung kinsa tong gamay mo ay magkuhan. Kinsa tong gamay mo ay magkontra kay para kinsa tong hapsan. So kana siya. So boy challenge. So guys, para makakuan mo kung unsay among buhaton sunod, just keep on watching to my video. So what's up mga J, ato nang buhaton ang atong humpiang para kinsay makakuan kung atong mauna na siya. Chocolate chiriya jameda. Sama to bay. Okay, what's up? Okay, ato mamasaro na Okay. So guys, ang atong una nga pambato gikan sa So guys, ato na sugdan ato ang hapak-hapak sa helmet challenge. So just keep on watching to our video. So what's up mga ka-J, ato na sugdan ato ang helmet challenge. So ang corona sa king ato yatag. Sige nga na din ya. King Miloy. Helmet challenge. King Miloy. Alright. Okay! Yeah. So let's start. Start. Iya, nada ko. Play na. Sino gamay bit kay para dili kay siya ka. Ang atong ikuan na ni Joy. Ang atong murag ikapak na to ana ko uma do tera jamida. Ta. Nya tingi din kay kakuan ha. Kana. Bungo boy. Nakabungo. Di na ayo. Ada ba? Check out. Oh. 4 3 ready na ta. Ready na ta tanan guys. Ready 4 3 2 go. Ayo balik tayo. Wala na lang boy. Wala na lang. Play na. Okay. Play na. 1 2 3. 1 2 3 go. Dali na yun! Boy, pas mo. Sakit uy lang mo. Ito lang bila gilada. Alam mo la. Ready 1 2 3. Ay ganaw niya. Dagdag. Ano mo? Magdadakan na ko si. Ano ba? Ada ba? Ay, tagupaw eh. Pinagdala kang ginawa.
Ubit. Dili, dili. Sila. Okay. Aten, sudah ba yan? Siban. Buko na dyan, magyari ka. Ayaw, ganitong gadapit. Gini. Play. Isuot, drama ni guys. Limpyohan ko, limpyohan sa limpyohan nga murag. Daugan. Wato, trepak. Buto. Dili. Uy! Ala na buhay. Ay, kaya gusto ganda rin dito. Bungog. Baba lang, babaw. Diri na, dira. Ang gigo gani. Lance. Hindi juga kita lisod man. Pak, motor sa pang. Sagpa. Siban. Play. Double kill. Ako. Okay. Ako? Ikaw, joke ka. Prank! Okay, sakit. Dili. Dili. Yan. Yan. Ikaw ay sa. Lagi ka. Dali. Sa kalan. Kabus yan. Ang gulo, bakit o to, uy? Ayok. Hindi na ba? Agoy! Hindi ra ba? Ano ka, bakit o ni, uy? Agoy! Ay, lang, dili no, sakit niya. Agoy, mabungi, madaan, uy. Klaro, di mabalo-balo. Bawas.
Ay. Ah, kibunol. Dili. Dili. Lahi na ni. Dili na ba? Ah, luya. Ayaw lagi sa babo lagi. Mga boss. Dili. Mga boss. Ang galing. Luya ka mo. Dili. Dili maayo oy. Winig. Kikayo. Lain na. Ano ninyo eh? Dangan ng video eh. Ayo. Kayo. Ayun, pag Kinigaw. Sinuang. Kikayo. Waman. Ayaw. Eh. Ako din tawa, aram ganito. Sakit kito. Eh, padayon na. Ayaw. Di ko ganahan. Bakit man nga? Eh, padayon na. Ano pa nino? Ay, di ba dapat? Nangani di ta manino. Okay. Challenge naman na. Dapat di ko good. Ang ganina wag kay hapa gusto. Suma ni hapa ko gusto. Sila, bro, tingel ba? Yapi lang tingel Di ba? na dapat lingan na. Di na dapat lingan na. Bakti mo. Ay, Di na dito, di na dito. Ay mo pagbuot, ay mo pagbuot ba? Ay mo Alay pagbuot. kayo na video niya, rinana ka. Di ay mo pagbuot ako man. Uy, tira na undangan ninyo ka. Undangan ninyo. Ayo. Sabi, kamo dire. Mo kitong Sakit balik mo ka, kayo. rinana ka. Di sakit kay ba? Akong gimin ba sakit kay siya. Wala ko nagkuan nga kuan. Dali na suma, nihapag ko kusog. Kinsa may kuan, tanawa sa video. Balik na yung video. Nihapag ko kusog. Once ko nihapag ko kusog. Okay, lang sana kay kita tanan ng experience ra ba? Hindi, sila naka-experience, si Ubet, be. So, tiyaan ta mo, be. Naka-experience pa sila. Di mo pa nga tawa? Tawa mo mo. Video lagi siya, balik ka video. Yan, nagsalig mo siguro mga kuhan ka na Challenge naka- naman ako dya. Challenge Bisa na. Di ba? What I mean ba? Challenge lagi siya. Dili dapat, dili pa kasi ganay. Pao nga na video po. Pao nga na yung video. Di ba kuhan? Ayaw na lang. Padayon mo. Dami natin ay. Sayang Layo, lang. layo, dako lang. Manabit ay adyo ba niya? Dili ba? Ang ako lang ba, kung linganin nga kuhan, dapat, kanang, kung kuhan, dili lang sa siya kanang kusgo na eh. Suma, ganina, nagkuhan ba ko kusog? May kuhan ka mo, kita mo dyan mo. Wala ra ba? Be, mo na, di ba? Kusog Diyos. Kamu di adjust ako. Makapakita. Kusog sige mo. Sakit, sakit bitawan. Dili na ko ay lain kayo. Bila, kuha na niyo po. Ay, Kuha na niyo video. Ayaw lang. Pause mo kaya. Di lagi ko kay. Daghan kay mo niya ako raw sa dira. Di, Tawagan. undang na tayo. Ay, di pa mo Ang mo, naroon niyo. Ikaw, rinana ka. Attention bilang. Tuwa na gini. Lain kayo mo, nung. Bako pagkita nagbalik yan eh. Nya, ani di ay. Ayaw pala ko, ano mo gini? Sigir niya eh. Ay, lakaw do. Kawaso na ni. Bitaw? Lain bitaw kayo? Kung ka pa tayo nani rin sultan. So, guys, Kusog na. Di. Tuwas kung tanong di ni maimo oy. Ako reklamo jud ko. Bako pagkita nagsugod yang ani na yun. Oy. Wala na ayo gyud. Balik, repeat. Sa. Balik kong dali. Asa mo? Ben! Alain na ni mo ay. Durang ka. Unaan na. Sa taon mo gud. Ben! Awan na tayo na gud. Abay. Kapan na? Kapan nga na pa na. Ano mo vlog na ana mo vlog ka? Luis, ano yung puso pa? Gusto na. Ay lang. Puso to. Ilawari. Oo, ka. I-post to na ako ibinuang i-continue ra jud na ninyo. Ako mo support ko ninyo jud. Ang basta ako di na ko mukuha na na. Di na ko mukuha na na. Sakit mo dai good. Bakit? Ay, paminaw mo ba? Kapoy kay buhat content niya. Kuan, di biya laling sad, di ba? Ikaw Lloyd, ikaw titikid di. Di sa biya laling. Kapoy kay adjust sa grupo. Nya, mao pay pagbalik na to kay kibaw ko. Busy sa kita ako, busy sa kay ko midterm ako college sabi ako di na biya ko kanang kuan. Senior high. Mala. Ate, ito ni puso niya. Balik. Ay, na-post! Ay, na-post! Ay, na-post ninyo. Ay, na-post.
Sugot ko para way mabuhat video. Oh, nagsalig mo mga kuan, nagsalig mo mga. Wala Murag gid 3 hours na. lagi. Di lagi nagsalig lagi mo. Salig mo. Lagi yapit to busy bitaw ya. Ah, be, o sa may kabisihan nimo be. Be. Nagal pa ni sa lawag no. Di na rason ni ano. Ako busy sa ko, eskwela am sad ko. Pero sta busy way di pili ko guys kayo. Ay, dama na. Lain ko sa Dama na. Lakaw na. Guys, kanang kuha na muna sa niyo dango na mo ang vlog Basta sa na ko, kamay. Bek. Stop sa namo kumay. Klaro. Kabuan, sa kabuan or mga kuan balik ni anak kay. Amo sa ning kanon. ulit sa na? ayaw ka. Ato sang anayon sa namo among kuan. Ang mga kaglalis diri tungod na ning duha. So may kayo. Amo sa ning stop. So what's up mga ka-J, kanang mga yun ko pasaylo ni kuya niya, kanang mangutan ako niya, i-finalize na mo kung nabay kausaban sa mong vlog, kung unsay may tabuan ni dawato na lang nako niya, kanang adto sa nato si kuya dito sa sud. So guys, adto na ta guys. Yeah, Do. sa luang, ya, sa among buhat ganiha ba? Duwa, challenge, Okay. ito ya good. Okay ra do. Ya, ato ang siguro kanon sila ba? Sagutan. Ngay sagutan. So okay. Ha. Ay, dili ta mo kalit og kuan, kawaya eh. Pwede aturan silang inom sa kanon lang pwede. Okay. Kanang kapoy gi adjust duman niya. Kanang murag gitar ginan kamot niya sila ba ikot tawat limpyo. Na di sa di alalim sa Sa tong ang kuya ba kana? Di lang sa tamo anya kay. Dain kaya. Hapit na ta makakuan niya. Uy, ngayon mo sorry ka. Ali. Uy. Ali ba? Sayop man sila tong gibuhat kay ato man sang gikusog ang paghapos ba niya. Sakit biya lain sa kayo. Ali. Gina ba? siya dapat. Dili ta mag ayo ka di ta maginahi ba? Dili ka. Sa Di ta maginahi ka. siya may suri kay ngano kita mo ngay siya. Dali ba naghuwat siya o? Para mabalik atong vlog ba? Hindi ba? Kinay ka. Do, alin mo diri do ka. Ay ba? That's. Pat. Ay ba? Ali, do diri ba? 1, 2, 3. It's a prank! So guys, amo din sila gi-prank no kaya ang nagsabot sila ni guys, kami upat ni Lloyd, ni Lance og ni Jason. So amo gisabutan gawa BE kay wala man sila na attend sa meeting ga BE kay marag na sila yung mga lakaw. So amo giingnan nga amo i-prank na mi challenge nga kanang helmet challenge pero mag-prank ta dapat maglago jud kay para kuan kanang. So kung nakabantay mo kanina guys, murag kanang kuan jud kay siya kanang basta ako naglagot-lagot di ko kuan di jud ko maglagot sa camera jud kay maglagot kay ba jud na sila kanus ako maglagot. So kanang maglagot ko kanang dawi mag-meeting mi niya. Basta amo kuan na jud kay kuan unsa man gato kag tinod. Of course. Atuoy. So nakurat-kuratan yun sila guys. Ikaw Kay grabe singa, grabe dampa. Mag-ayo. Ako sa tinuod. Naon sa kilabot eh. Naon sa kilabot. Dito kay ganina sad kay pa kuan na may katong tao dito sa kilid no. So gatuo sa siya kanang naglagot jud ko ba niya. Kanang di ako usually maglagot jud niya. So dyan dito niya, ana siya nga, Bill, tinuod to Bill nga, naglagot ka. Ko, di mo jima-jima rin to, prank na mo. Mas like, prank so, o sa may mong feelings, anong goal magkikagnaw? Kulba ay murag ka nang nain ka sa mati yun. Kalit ra ba niya? Kulba juga. Sakit sa katong mga anak-anak na. Sakit, so, guys, katong sa nga challenge no, sakit yun kayo, grabe. Ya, sa matripan, so ako ganina, nag-trip sa ko ni, kinsa to nga, di dyan na to itugan. So, Jason. oh, nya. Basta namin ka natin pa shoutout sa inyo, sa tuwan. Guys, kanang pasaluan din niya kay kanang murag na kuan mo na ang inyong emotion ba murag na nagubang inyong nindot ta kayo lipay ta kay mo niya murag na kuan mo ba nadamo sa kana mga yun no sa amo sorry ka na kuan ra kanang video ra to guys sa video ra Oh, guys video ra to. karon ba yun may kasuwa yan eh Oo. kuan the best prank ever after Yeah. So, namin shoutout. Ikaw daw, basta namin shout out kay Altia
Basta Altia o Bawa Altia, ka, asa na. Mga YouTube. Ikaw kamo. Nami shout out. So katong ni subscribe guys, salamat kayo, salamat. Shout out ka tong classmate mo. Dili to shout out kay katong sa kuha na mo sa meet atong pag kanang Wednesday man siguro. Wednesday na kuan ba nga mo subscribe sa YouTube channel niya na sila nga kana may tag manotice so i-notice ka niya wala mo kita sa imong comment dito so thank you kayo nimo yan thank you kayo sa katong mga ni subscribe sa to YouTube channel nga ni support so ni kalit og saka atong views no so sa 100 ni saka og 200 2 million 2 million so i-watch niyo nga video so ato ni share na to, guys. pag good vibes so Para kuan guys ba? Para nasan mo ma-prank guys? Kada ba? i-share sa ninyo so wala na may lain Wala lang ni shout out guys guys. 1 2 3 so Isa. Don't forget to subscribe and like and ipindot ang notification bell para updated mo sa among mga upcoming nga mga video o kanang usa ba gid? keep on supporting guys kay magbuhat may video basta nami free time amo jud tigag time ang pag video kay tungod na inspire sa mi sa uban nga kanang niana sila nga magbuhat na may video so 1 2 3 go so this is the J Dibarkadas thank you